everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Yes. Kisa may imong gitawagan. Si Franco. Nga? Tubag. Wa pa man nanginday. No? Kuyo, graba to si Miss Babes. Anong pingitaon yun si Andy? Kay mao may imong request. May untang nakita na, uy. Ay, Hello, Chris. Ay, salamat. Nitubag ka. Kumusta na, Franco? Asa na si Andy? Nagkita na ba ka mo? Oh, Chris. Hinyo ba siyang kuyog karon ha? Kung naa siya, makisulti ko. Ngay kong sorry niya. Oh, nakasaka ka niya? Oh, sa imong saan niyan, di, Chris? Oh, Franco. Sa imong sa? Ha? Nakasaka nga, di? Ha, Chris? Kuan kining. Sultihi ko. Nagkalalis mi. Napasakitan ako siyang sulti. Maura na. Yes. Siguro ka. Yes, Franco. Asa na siya? Kauban na ba nimo? Wala mo siya makita. Oh my God! Asa di ay siya? Ganto na mo siya sa ila. Among katubang iyang lolo. Paabot sila silang maulis, Andi, pero wa. Ginuo ko. Ang gikuyawan gali iyang lolo tungod kay may nadugog man nga gibalita sa radyo. Nga doon ay patayng lawas sa babae nga gilabay sa bukirang bahin sa syudad. Oh, no, ha? Dili ka na may tabo, dili. Mga bitaw nga, wami mo hunong si Babes. Naglibot-libot mi karon. Aron, adtuon ang dapit. Nga sarang adtuan ni Andy. Mau ba? Franco, palihog lang taon, uy. Mangutana ako ba? Diin mo gabi. Ha? Diin mo matagi. Ha? Akuan? Akining? Diin mo! Hello, Chris! Napa ka diya? Yes, Franco, yes. Ngutana ko ni mo. Diin mo gabi. Diin mo mag-inom. Kuan, kining. Asa? Ha, Chris? Asa, Franco? Usa ka beach resort ko no. Asa nga beach resort? Sa south ko no, area na pita. Asang dapita sa south area? Maayo gani kay Wanay Uwan. Alas 6 na sa hapon. Dini ko no sila. Unsing ngan aning maong beach resort? Kuan kining Palami Resort. Ha? Palami Resort? Oh, dini lang ka ha. Ngutana ko diri. Sige, Franco. Diha lang ka ha. Pabuta lang ko diya. Oh, Franco. nakita na ko si Chris nga milingkot. Unya, naghinoktok. Kagukol bayad dakwa ining bata. Nagsige man ni siya kumot siyahang buhok. Aduna gayud akong buta nga nakapahasol ininyag maayo ba? Og labing siguro si Andy gayod. Kay nabala ka man siya pag-ayo kang Andy. Sila magong kuyuga kagabi igud oy. Pero danang need man nga muuli. Unya hangtod karon lang kay wa gyud ay kuno mauli. Oh, samdi ka paingon sa Andy? Hala. Wa ka to mabangga eh? Hala, oy. Basig nadayunan to. Naligsan to. Pero, ay daoy, og naligsan. Ibalita po tingali, oy. Ang katapusan akong nahinumduman. Umisog sa bathroom sa rest house. Dito si Andy. Nga naligo. O dito, naginaksanay mi. Naginaksanay mi.
Oh, shit! Huwag mo nali akong namatan na. Gikulatan ako ni Andy. Ay! No! No! Ay! Kinanglan niyang kagawas na ko din eh. Pagitaon ako si Andy. Ay, uy, ngano ka, oy. Ngano may bangon ha? Nanginday, palihog ko. Tawag ang doktor. Mugawas ako din eh. Mugawas na ko. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Palihog ko ng Inday. Uy, oy, mag-agad ka ta nila ni Miss Babes. Oh, Dili makabut si Miss Babes, ani. Ang doktor may akong pagpananghiran. Palihog lang. sigurado kang kaya ni mo? Dili pa ko mamatay aning Samara. Uy, nang Inday. Chris, Layo ranis kamatayon. Si Manang Inday. Hello, Nang Inday. Miss Babes, ay si Chris ba? Nga naman si Chris. Ay kisugo ko, Miss Oy, nga ipaadto ang doktor. Kay gusto na gid siyang mugawas. Unsa? Gusto na siyang mugawas. Dili pa man kuno siya mamatay niya itong iyang samad sa agtang. Nga nung nagdali man siya. Na, murag nahasol gayud kayo siya nga wa ikita si Ande. Mao ba? Aw, kung mo na yung gusto, ipapanangit sa doktor. Ay, ang mahayay. Ipakwenta lang dito, Manang Inday. Napa ba kahay makwinta ro no? Ang mukwinta di ay oy, nga gabi naman. Asa naman ka karon? Ay, mikawas ko sa kwarto. Nangita ko sa doktor. Sagdi na lang. Tawagan ako si Chris. Ako siyang pasabton. Nga kung gusto siyang mugawas, labing siguro ugma na. Ay, palihog ko, Miss Oy. Kay agresibo, gahit kaayo. Sige, Manang Inday. Si Miss Babes. Hello, Miss Babes. Chris, may gabi eh. Yes, Miss Babes. Gusto ka na magawas? Oh, Miss Babes. Unsa may kidalian mo? Mutama ko pangitan ni Andy. Nabala ka nagukunhain na siya. Nangita na niya. Pero until now, wa pa siya magkiti. Wa pa gyud. Oh, see? Sumaunang gusto ko magawas. Aram mutabang kong pangita niya. Pero ang imo magong kahimta. Miss, ayaw ka bala ka na ko, Miss Babes. Dili ba ko mamatay ng Samara? Uy, mamugawas na ko. Okay, sige. Dili ko makapugong nimo. Pero labing siguro, ugma ka na gyud makagawas. Kay kayon pa man ang billing nimo. Og ingon man ang permiso gikan sa doktor. Oh, Miss Babes. Ayaw ka bala ka sa bayranan. Ako ray bayad. Pero ang importante, patuo lang sad, okay? Miss Babes. Bye. Oh. Ay, dili pa yun eh. Ugma labi siguro nga magkagawas ko. Andy, asa naman taong ka? Uy, pakita na nako. Pakita na nako. Unsay mangita naman, sir? Kuan, kaning dunay may ari gabi diri bay kanang tumboy ug bayot. Umayon. Una na to, sir. Nene. Problema nga ni may kay hindi na sa iyo mong kanungo ko amayot. Dali man kay taxi. Naunsa Dilin kanina ay mo yung motor. naunsa bayot bay? Nangadugo ang mayot. Tabang ko kay tawag ng taxi. Mao ba? Nganong ko to? Unsa ito po? Mga sulti sa kong kauban, sir. Ngayon na naman na yung sa montag, naglaanis, madagdagugno. Niya kalit lang nga, nagkawat ang tumboy. Nidagan-dagan, ngayong pinabang tungod kay nagkinanglan ang taksi, kay tamaron ang iyang kaubang mayot. Unsa? Basinggi ko nga tatos tumboy ang mayot. Ginoo ko.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.